Pag-ampo sa kagabion sa dili pa ta matulog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langitnon ug mahigugmaon namong Amahan, nagpapasalamat ako nganha kanimo, Lord, sa tanang mga grasya ug mga kaayuhan nga imong gihatag kanamo. Daghan kayon salamat, Ginoo, nga gihatagan mo kami og maayong panglawas. Ilabi na gayud sa ako mga mahal sa kinabuhi, ang ako mga anak ug labaw sa tanan, ang akong bana nga kanunay naningkamot nga alang sa kaayuhan sa among pamilya. Daghan kayon salamat, Lord, sa grasya nga among nasaluan matag adlaw. Daghan kayon salamat sa mga tao nga gihimo nimong instrumento nga maoy makatabang kanamo, Lord, ilabi na sa pagsulbad sa among mga problema. Daghan kaayong salamat, Ginoo, sa tanang mga giya, sa mga balaang mga giya nga imong gipadayag nganhi kanamo pinaagi sa balaang Espiritu Santo. Daghan kayon salamat, Ginoo, sa imong gugma nga walay paglubad. Nga amo gayud nga nabati nga ikaw anaa sa among kiliran. Daghan usab kayong salamat, Lord, sa mga pagsulay nga among nahiaguman o among naagian. Tungod kay ang kini nga mao nga mga pagsulay, mao kini nakalig-on sa among kaugalingon. Mao kini ang nakalig-on sa among pagtuo o pagsalig nganha kanimo. Og pinaagi sa mga pagsulay, nakita namo ang imuhang gugma ug ang imong himaya nganhi kanamo. Daghan kayong salamat, Ginoo, sa imong pagtawag kanamo o sa pagpili kanamo nga imong mga anak. Daghan kayong salamat, Lord, sa tanan gayud nga mga grasya nga dili na gayud namo maihap nga sukad pa kaniadto ug hangtod karon kanunay nimong gihatag nganhi kanamo. Daghan kayong salamat, Lord, sa pagpaminaw sa among tagsa-tagsa ka mga yangungo. Daghan kayong salamat, Ginoo, nga ikaw andam naminaw sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, sa among mga magul-anon nga mga kasing-kasing. Daghan kayong salamat nga sa matag hangyo namo nganha kanimo, imo gayud nga gihatag ang among mga gipangayo sa walay pagduha-duha. Lord, daghan kayong salamat sa nga tanan. Ug pasayloa kami sa among mga kalapasan nga nahimo sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat. Pasayloa kami, Ginoo, sa among mga malaway ug mga bati nga mga huna-huna. Pasayloa kami sa among mga kasing-kasing, Lord. Tabangan mo unta kami nga maparehas ang among mga kasing-kasing sama sa imong kasing-kasing. Tudluan mo unta kami sa pagpaubos. Tudluan mo unta kami nga sa kanunay masinabtanon kami ngadto sa among isig katao. Tudluan mo unta kami, Lord, sa paghigugma sa among isig katao. Ilabi na sa mga tao nga nakapasakit namo. Tudluan mo unta kami, Ginoo, nga dili kami makahukom ngadto kanila. Hinuon amo sila nga sabton ug amo sila nga higugmaon. Tudlui kami, Lord, hatagi kami sa kaalam ug sa kahibalo nga dili kami makahuna-huna og balos ug dautan ug mga bati ngadto kanila, ilabi na sa mga tawo nga nakapasakit kanamo. Tabangan mo unta kami nga ang among mga kasing-kasing ug hunahuna malimpyo. Mapapas unta ang tanang mga lama niini. Tungod kay, Lord, wala man kami mahimo kung wala ikaw. Wala kami mahimo, Lord, kung wala ikaw sa among kinabuhi. Ikaw lamang ang among gisaligan ug ang among gilauman. Ikaw man ang tinubdan sa nga tanan, ang naghimo sa langit ug sa yuta. Tungod kay ikaw man ang buhing Dios nga maoy nanalipod kanamo, nga maoy maghatag kanamo og panalangin. Wala man kami mahimo, Ginoo, kun wala ang imuhang panabang. Tabangi kami, Lord, nga mapapas unta ang tanan namong mga kahiubos, ang among mga pagdumot, ang tanan gayod nga mga bati, nga mga lama nga ania pa sa among mga kasing-kasing ug sa among hunahuna. Dili namo kaya, Lord, sa pagpapas niini sa paagi nga tawhanon. Kinahanglan namo ang imuhang tabang, Ginoo. Ug amo usab nga ihalad nga na kanimo, Lord, ang among mga mahal sa kinabuhi nga bug-at pa kaayo og mga kasing-kasing. Halayo pa kaayo nganha kanimo. Mahumok unta ang ilahang mga dughan, Lord. Manghinaot nga maabli pod unta kini ug makakat-on sila sa paghigugma ug pagsalig nganha kanimo. Sa among mga kasilinganan nga anaa pa sa kangitngit ug sa among mga kaparintihan, hinaot nga madan-agan mo unta sila sa kahayag sama sa kahayag nga imong gipadan-ag nganhi kanamo. Og Lord, sa among pagtulog karong gabhiona, manghinaot kami nga imo kaming bantayan. Bantayan mo unta kami, Lord, nga makamata kami inig kabuntag nga puno sa pagtuo ug paglaom, nga puno sa daghang mga kusog aron makalahutay kami sa among mga gimbuhaton ug sa among mga responsibilidad ugmang adlaw. Kini among gipangayo ug gipasalamatan pinaagi sa imong bugtong anak, among Ginoong Heso Kristo, Divine Mercy, ug pinaagi usab sa pangaliya sa among mahal nga inahan, Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.